3, 2, 1. May isang nga girlfriend mo, awan. Pulos. Nay, nagukom ni Apo, di ka pa nakaramraman, di ka pa nakakingkinod, kasano dato yan. Kasano nga G-Boy kas pangarigan niya. Ang pili ka kinyamin niingin no sino ti masawam. Siya, wino niingin. Kita na kami pa nga duwa, kita na kami pa. Pili ka. Sino Ay, ti kayo mau? Awan. Awan, wow. O, Jipoy, nagswerte ka no siya ti masawam. Abay mau. Di ka pagtaltalunan, di ka paglaplabaan, di ka nga pagdaldalusin di balay, di ka paglulutwan, kanlas ngahan mo aramitan, hang ka mangmangan. Matayan na. Huwag sa tumo, di ka pigutan. Gum no syakmat ti masawa na ni Jipoy. Inya, Ikak ti trabaho na. inya ti trabaho na. Katungtungog ni Kapitan Tumang. Ay, buray ka, final pass. Pagiddaag jilungon. Ay, tinalatan, agkan tatayo. Agkansyon tayo sa Agsala tayo makanto. Hindi ka na susunod mo. Ay, ang palakpakan tayo man ni Kuya Jiboy. Wan, ito kalao. Ay, gamang isikat ko. Sumala ka ti Duwa, Balse. duwa. Nay, sigot lang ating iganam. Pinto bali dato among iganan dato among Jiboy. Tilas nga nang igdom dito na 40 dis di kalman. Itilas nga nang igdom ti pangir na kumatos. Diti kalatan. Among gigaman dati Wow. Nasyashot pa nga gaman di susuniingin. Ta jilas nga nagigami dyan nangabak ti waiting. Sikat lang among uyas. Talaga ako kaya naman sigaw na may depulan ba Ay na, umunod data. Amin tabagay mailaon ka. Maputid. Ay gaman lang igam. Among tagpala si Bes. Nabiyag ka pa ay. Kasi lang nagkikinog talaga duwa. Wakas yan. At least para nasa tagkinog doon. Ala, itutok mo. Itutok mo. Kasta. Utog mo, ti karkarmana dato. Kasta. Itutok mo lang Ingay. Ay. No 2 weeks ka di akpay nagregla. Ay. Mangayab ka ti manggilot Apay gamen. Ipapisit ko. Kung dati mo ti makasikog kinakaging ginawak pa'y lang, pabiskit ko mo ito. Ang kalauna kang angas Wey. Sumaplit tas ang aw mo bes. Makapirti sa lulat na sang aw mo. Apo tapyon family dumawa taman ti lighter. Sigya ba di sang aw nagapoy, kuwag ko na. Kasi bibig mo Giwag ka kawingi ina. Awaray ka man din, ingay! Maria na! Kaya. Kasi nariripon na ni tatang ko. Kakasilatan Ay, sige. Bibi na, nagangtuol mo tatang. No kasi mo ti masawang ingay. Kaya. No, agbibilab kami. Wan. Kalubak ti ulas di rupa na. No, ibatik di iwa na. Talaga pangdilpa na. Ay, sige. Ito ka test. Ah. Maulawa. Makayo mo. Animal ka kung makaalimot ta sa adatamo ka. Kasi tapos sige. medyo ilungness ko basta. Wan. Basta. Mabugkol suling. Mabugkol. Kaya namalot. Sige, tuloy mo lang. Makita mo mo lumitom ka. Sige lang. Agalagot ka lang. Kasta. Isalak ko magdata yun. Nagiwan mo, wali-wali ta. Nanimal kas na nakalputan nga lawlawa talang ilang. Ay, tawag naman ni Kapas. Apaya. Gabi ko tagong ka. Kumutikot ka. Kumutikot. Nagaanos ka nga. Mangsaysayot ta. Makadididi ka na ya, Pares. Makadididikan. Mukhang karon ko yung bungay ko sige, kasta ka lang nadamdama, ang asyak ti marigatan nila kay ko. Sa upan na mula ating amot. Maestro, pasok. Ay, uri ka ingay. Apaya. Amoy dupan. Ata natangkan itang nga garod. Ito natangkan ba? Amo ito. Apan na mo ikinot sa pinagkulot. Akinot kas nakarabasang bambantay. Sige. Kas kay suna, daw lang may partner ko. May dagdag di susaw. Marinam. Na mo yung ubod ko Pagutog mo daw yun. Amoy pagpamabatay Amoy pagpamabaan. Muinig ka man yung ubo na mapitog ka. Nakitag mo di ka makrad na kalauong. Sige, tamid yung ilak ko basta. Sige. Medyo lungus yung tanong di nga makapulagaw. Ako rin kainay! Nabaya. Agat punubaw! Uy, nakaw. Nagrigalakit na example kwarta na yan. Sige, pansaw, maestro. So, ayan, palakpakan tayo man ni Kuya.
Amoy tugtog pa! Basta ka na pa yung bulok na kalde. Ako na. Ikiyo naman. Sige, Edcom, Uy, first time in history dato yung awan di makagilom kinya ka audience may tatsi ka laang. Marmariyog ang di ko sa tulkol na Reset! naangot ko dato yun. Nakaangot ka! Hindi kinanimi ni tatay ko. Hoy, ito mo malagip ko dati nga angot! Abaya. Iyalikod ti balay! Abaya. Mangangot ko kada sumingot! Agagpugot! Ginagalo ko yung sandal ko. Mga ano kami kayo sa mga sandal ko. Oo. Maestro. Pasaw. Ay na! Pitot pa! Ala! Lumaban niya! Kailangan lang taplalay! Aguray ka! Aguray ka, Sule! Kuray. Masiko ba? May sabay! May sabay! Sabay. Hindi, pay nakaala! Pay nakaala! Pinakala. Pay nakaala! Round 2! Round 2! Ronto. Pinakala. Jibangir mo. O, dito yung mga Lintugan. animal ka. Imbalon. Ay, ni Suling, tinig ka bang tatay sikot. Dito, isi kamot tanta dito. Ay! Susumot na tayo guys. Okay. Ang kaput ka. Jesus! Nagtadakol tilmon ng islalababo na baka. O sige, kaput ka dito. Basta kagsasawa. Ani pangasim, nagpakamatay. Hindi pa nakaparamit insurance ko. Kaput. Tantay ni Suling, hindi ka man natatiltil mo siya mat ditoy. Mansaw, maestraw. Agoy ka! Hoy, mapagkal! Abaya. Mablang na sa mouth! Di ditoy lulunan na. Talantang. Nagimar tatabuk mo. Nasugsog na tabuk mo. Apay, inyaya simsim po ka mga katabakwan. Agorin ka ta simpa dato yung buhok na ni ano ka sila buhok tang tanggad kas dyan. Uy, ata karupam. Nya, Nung sinaw. dim magabaluton. Susi Rizal. Maestro, pasaw. Napangat na pa siya. Hindi malasa. Napangat na pa siya. Ate ka, ako na maulawak. Animal ka, katatay kami pala maululaw kasang aumaw. Ay, kapal. Sagrit lang. Ay, teka raw. Napangat na pa siya. Agrin na kapayumot. At tayo rin na kami. Animal ka sulen. Kung siyempre sa grapan mo tayo na sa grap ko bakla. Basta. Uy, bagay kayo ingay. Nya, Kasda kayo tilahi, titao ngay. nya nga tao. Humusap din. Ang katsasawatan ni dumkat subak. Ang mga sususwa. Nagihimar ng umutan tagugok mo ni. Anang kali kasi mo si Suma. Asa ka, Baka isang tumog ka ba, Sir? Sa makapakigtumot at tsurahan na sa payawan nagang alaw jayam may. Atayon. Nabalak pa siya. Hindi malasang. Nabalak pa siya. Hindi malasang. Apa yun tayo? Ano yung katay doon? Dapulutin niya. Sige, ay dapul mo lang. Marinam, dilkat. Ang pinsing kayo, matuwa. Ang pinsing kayo. Awan tabot ko ti sa amo ada jelikod. Napangat pa siya muna na. Ay, jipoy dumanong ka. Dumanong ka dito'y jipoy na ang tugaw ka. Tugaw. Tugaw. Gani. Lulabam siguro dati jacket mo mabali nga pamugbuong. Tika lang tagtugaw tayo. Ito ka ni tagto. Ang tapay nalpas. Sabay nalpas na aramidan tayo. Hindi ka na ito tugaw-tugaw okay. Diyan! Agsala tayo. Agsala. Ano, rispo ka no ka doon kasuna. Wen, siya mangiwagwag. Sige, tugaw man. Ito ni tugaw. Kasta. Nagligat tagaw awir kay barto ko. Kasta. Tugaw man. Tanong nga makaalis singit, Kastin. Tanong ka nga makataray. Patay! Matwang! Kasta. Kasi ang katsyon kami
Sukatan nyo man dito ko na biay. No kinulding na taulong, kulding ang mut yung ulo. Kasi ay, manipot ulong, agpapababang, agpapababang. Kasi ay, manipot ulong, agpapababang, agpapab. Sukat ang tatugaw mo, taba ka madisgrasya ka tanay. Supay nga Ay, mabayagan. tungkol nga talagaan. Sige, tugaw. Sige. Nag-iimar mo dali Uy, ako ay nga ang randa to. Kapaya. Kakasi ti pamilya nga mga. Nag-iimar dali ti gurgurong mo ni nagimas ka sa pawat ti papaya. Uy, kita ang kulay ginumpok hindi ko ano ni kasta ko ah. Kasla. Kasta kape tapos gatas. Hoy, ang kapiti kulay na suling. Nga nga eh. Pakashoot. Kasi Inigamak ulo. pati mo ulo ko. Inigamak ulo. Ay, duldaw. Ay mababa. Palina. Inigamak ulo. Ay! Ikaw ang nangaipungaw. Inigamak Ulo muna lang. Ay, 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 ay. Inigamak ulo. Ay mababa. Ikaw! Pagaya iyo mo. Sabot ka nun eh, siya makutaray ko ni Mangka. Naranggas na pinaiguyot ta. Pira gamot, baka maalala ka ito bukol na. Ay, niya, tiba pati ulaw. Inya ti babati ulo. Hindi ba na? Inya ti babati ulo. Titingad. Tungin niya 50 anyos kan agsasanga ta urmo mo di ka pa mo party bagbag eh. Dalo ni muging. Sa, inig ka maktamuging mo, igamamad, to pinapispisan ka papispisan. Ay padasa ipusun ka kay sanot. Sa, inig ka makmuging. Ay! Nanay, sumala! Inig ka makmuging. Ay, mama. Kasta lang. Hinig ka makmuging muna lang. Ay, matatayo ka pa. Hinig ka makmuging. Ay, mama. Ay, bahina. Itama di kukunan eh. Di dato ti kamayamanan. Nga tao dito siguro sa ito domingo. Uy, na. Abay na, dahil. Kasi, Lagi. Animal ka. Kasi ang tatag. uy, hindi naman siguro ata ni Pipe. Kasi ano nung pagitugong mo dato, hindi ka makasukil tugong. Amo, ingay, dati di pagpagada, iso siguro nga awan asawa na. Iso musumbat da ka siguro niya na nga may pagkukulang ka. Wait, iso ka di ka makasasawa. May pagkukulang ka. Ang kakawot na garo taramay mo ni kaslalaya. Putod pa'y tamay sa. Apay na naputod guys, apay. Ito luar di kahoy ko. At pupunta yung kahoy. Nagpo, ay, natagpa na. Masano ka sa tumot, pungdol ka din. Oh. Idinig ka ko data, ang anak ko tinga nagkas dyan. Nagtaray. Ang nagtaray. Siguro din naputod dato yung nagtaray dataramay mo. Ay, yan nakatakas sa kaon. Ate, ay, naikali ka na. Anay kalin, kaya mo nga agtubo datoy. Kaya mau, Kasano? agora ikot-ikot mo. Ay, sige. Sige. Eh, tayo, inya ba ba tayo muging mo? Tatagong. Dito dato ni. Kasapalatang inyo. Inig ka. Lagi marjagong na ni bangke. Inig ka ma. Agora 30 mil ti budget jagong na 25 kulang bayad na. Abay. Irig. Inig ka ma. Agong. Agong Agong ano? guys. Agong. Hinigamak agong. Agong. Bawal ko ng tagong ka. Inig ka mang susunan. Ay, ang bawal, managpatiguak. Sige, mansaw. Inig ka ma. Agong. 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 Kasta. Agur-uray ka mamut suling. Apila. Kagangsag. Gal, miss bukat ang Tadi tayo. ni data ni pinagigum na. Pulasan, pulasan. Ang tita pulasan ta nagangsag mo tita kulap mo. Gradaon. Oo, punasan. Magalinan. Ito tayo gaw. Inig ka. Gamak agong. Ayan mo. Ay mababain. Kasta. Gamak agong. Ay mababain. Hinigamak agong. Oy, hey! Maminsampay parusukak tarupam. Ay adayo ka pa ay Hinigamak agong. Ay
mababain. Yan. Inyati babati abaw. Ay, Tingnan nga na, Jamwa. Itinitimig. Timid, hanga mabalin lang sana tayo dati yung iwat, hanga mabalin. Kaputong kumaut. Alam nga nakawalong dati yung iwat ka, oh. Inig ka magtimig. Timid. Timig. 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 Ay, nangangay. Gana kami lalas 12. Inig ka magtimig. Ay, timid. Timig siya. Sa ay mababa. Hindi ka magtimid. Ay mababa. Hindi ka magtimid. Una na. Ay, gana aray ko. Inig ka magtimig. Ay mababa. Sapay kapay nagpas. Timid, last. Alay, kuldi nga mau. Sapay katawaan na. Ang apirta ko pong pamo. Nag-yung talaga dati ramay mo nito. Nasa literal. Saka natin paputo mo ato yun niyo. Wing tanong pantay ka. Lagi marin ni inyati baba iti timid. Tungod. Ay tengod. Inig ka magtungod. Ay mababa. Ay, amo nga iruta. Inig ka magtungod. Ay mababa. Inig ka magtungod. Ay atay. Tengod. Hoy! Mag-iimar pa yung ipon na. Sumursurot ti protocol. Ano protocol? Naka-social distancing. Iti tayo na eh. Toy. Ay, hindi tayo barukong. Oh, tumader tayo. Tumadir tayo, hindi tayo barukong. Ninyanaga na tatayin sulayang. Chipoy. Jipoy, ne, nadanon mo dati pag... Ne, nadanon mo dati pag bibiyag tubig. Agpili ka. Inya kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. ikaw ah. Oh, ikaw ah. Ikaw ah, sige. Oy, tanawan mo, tanong ka Tama nga. kita ang susunan eh. Ang kangabugi dito yun. Basing ka no, basing. Biro ka pailaan mo, tinakal. Dato yan ah. Jipoy, nanya tanaramit ko tabarukong mo. Sumarami din dyan kung na. Inigamak barukong. Pauyasan na siya. Gulmul! Ate di pauyasan. Hintay na eh. Barukong. Pauyasan mo ta. Gamak barukong. Siya ni Bes. Kasi dyan. Dito yung mo, ne. Dyan. Man nabikbitin na, narigati mabikbitin, nasakit ti pusong. Barukong. Ay! Parnawa. Sige, ang ramasan. Ay, gamit na kakasita ti Ate panagit. kami ne. May isa lang! Duha, beri ka. Hindi ka magbaruko. Ito yung mga kami. Ay, anta yung may ay sayat. Hindi ka makbarukong. Duha. Dua. Ay, mga. Kaslamat, puspus tinyog ti pamagyam. Kinaut-kot baruko. Animal ka suling pang-aasim, maka-infection mo, dali di kukuha. Kinaut-kot baruko. Kaut baruko. Kaut. Ay, mga. Inay ayam kot mo ngay. Ay, alwata-mata, bakang tugo mapungten. Jayon. Kinautkot baruko. Kaut mo pwede may isa. Kaut mo bahay. Ay, mababain. Pinaprusak baruko muna na. Ay, atay yung kapay. Inuwak baruko. Ay, baliktad. Op, agura, yawan pa ni kanta. Inungwa baruko. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, Kanta ka na tuol sa
na. 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 8, 9, 9, 9, 9, 9, 0, 2, 3, 5. You're a great Ay, singer! limitaw! Tungkunan ka, tungkakal. Ay, sus, si Maranta ni kasla nakasyabunin mo lagan. Animal ka, ang final pass nyo kating na. Ito tayo tanga. Ay, di tayong tinga. Tatangkaw. Agiginig ko tayo talaw. Sige. Guri ka mag di ka mag Dapat kahit ko di pukol para may yunag na. Yunag ko di pukol mo Ato kahit ko dati kas sausage. Kas nakikiam. Bilang ko dati piso may isa. Giting nga taputo. Sinigama. Napay nagmul-mul ka betul. Ako rin kayo nga na nakaut-kut din Tukak-tukak sa mo dato. Ay di makakalma. Ikaw matina. Ay di makakalma. Ay, kasaling! Abaya. Naligsay di ba isang ukol ko? O, sige. Inigamak tingnan una ay iwan kung abay ko inigamak tingnan ay di makakalna. Basta! Inigamak tingnan ay di makakalna. Inigamak tingnan ay di makakalna. Hindi pa tulog! Ay, nagulgulo! Ay di makakalna. Basta! Inigamak tingnan ay di makakalna. Inigamak tingnan ay Ilim tegan Ay, ang final pass! Ang final pass ka raw! Itulog na ka! Hindi mo katulog. Bakit si Sport? Kasi ininutong pa lang ito prank. Oh, Kasi sige. tulad na ka, tulad na ka. Tulog na ka. Ayan, palakpakan tayo man ni Kuya Apo. Agor ka tayo tulog na ka. Tulad na ka daw. Tulog na ka, wag. Ay, no. Neno, tati kaya mo ka ibaga. Hanggang agpatpatagi inup ka. Hanggang agpatpakita, agpatpatagi inup ka laang. Kaya nagbubudong kami. Tapos di kaya mo nga kalugong ipabalon men. At among medyas, ulos, talo di ka aglamin kan agutot, jidalan mo. Tulad na ka. Oh, sige, tulog na ka. Dito nagsakatawa naman. Wayaan nyo apo tadakos nga may sagit. Ano mo kami, isutay ngayon, ano mo? Ay, tayo, nitulog tayo. Hindi tumulwanan na tayo, hindi pagbitakan tiinit. Ate Manaw! Ay, di pamilya na ni Kuya, gagdating nyo dyan imanugot, ano makapuli pagpagpay. Umuna na gito senyor. Ay, naman ko Alay, yusok yun. Alright, ayan, natapos na po ni second and final set piningin. Ang kayo pa apo, abang awin, nasuwan pa yung apo ni Bulldog. And once again, maraming salamat po sa inyo lahat. At po di YouTube channel, kan Facebook page apo, iti Suleng Daos Band. Ayan, pakisuportahan na kami man apo. Tadan apo ti 323,000 followers iti Facebook page may. Mas dapat apo ti YouTube channel. At dan apo ti 65,800 subscribers. Ayan, pakinayunan man apo ta dyan nangyari. At dito ay mabuya tayo to apo di YouTube. Ayan, nagitihan pa nakapag-follow ka, nakasubscribe. Aramatin yun apo, tano ti kasta. Kat mabuya yun to, yung iti YouTube, yung nangyari tatta ditoy. Tano mado pa iti followers, subscribers, kag supporters ni. Tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, kag proud to be taga Ordaneta, taga Ilian nyo mat apo ng tinga Suleng. Kasta mat apo, salamat apo ti pamilya nga nasitnan, itinabintas ka na bara nga panagtaripato yung iti bunggoy, ti Suleng Daos Band. Kan kada kayo mat apo, ang may nakipaglading iti Tabion family, salamat. Kan palakpakan tayo ng tinga Suleng. Dapat kiningin! Salamat, naimbag, Grabe.